So naluto na gajud among suman guys. Mo na si Ja agamang gibutangan og mo na si Ja gahang gibutangan og bukayo guys na. Lami si Ja. Nani si Jay lubi sa tenga. Na si lubi na. Oh, mo na Ja na bukayo. Lami sa basta katong kinugay may gamiton. Maglukat mig bulanghoy guys kay magsuman mi karon. Adjong buntang na tong tanan. Good morning guys, daghanay bunga. Orang daghana kayo bunga ako na Wow, daghanag bunga oy. Makabuto mo. Tanda na. So, mag-ibot mig bulanghoy dar sa among bulanghoy dyan guys. Napa baka ni unod pa dir. Uy, hala. Nata. Wow, dagka abuyag, dagka. Uy. Guwang naman gani kaadyo pa no. Guwang na kaadyo. Oh guys, agunod biyag kaadyo. Wow, very big. Ang kanawag unod aron na ka bujag. Sig na panay gagmay na, pwede pa na. Ibut pa deh. Ibut pa. Ibut pa. Ay, pwede pa rin pa ya. Ang lata na. Kira yung naka Kamahajan guys yung naka. Manuk ni manuk. Pangakas manuk kag uban. Manuk tipikas hawa. Mau lagi pangakaman. Buang basuro ni. Guwang na kaadyo. Na, pahak. Kana. Ha? Kimin, sa mulay mo hangad-hangad, sweet rose. Nandiyan na, tataid. Kara day pa. Gibot na nimo? Hindi guwang naman day pa. No. Guwang na. Nga lata nag-unod. Masay nga raw nagajud maabta nag-uwan wa nagajud. Lata na Nag-uban ng lata. Daot. Na basig pwede pa na pa. Ay. Na paits na. Kaya na. Tulo ka puno paits na sumanan. Na para no. Uy, guwang nang masaging. Sabi ko lang ka nagataw ng pakpakan. So mapakpakan agamang bulanghoy guys. Kami daag planggana kay madyo ng mga pakpakan daan na rin guys. Baka hinlo na dadaan na to sa bahay. Ha? Kanon na? Kanawa? Ito ganda na. Ito ganda. Sakpor na. Ito deh. Ha? Ito deh. Ayaw na. Sunod na. Napamedaghan na Kapamedaghan na rin bulanghoy guys. Nga ako ano nun, ibto nun. Dana rata na pakpakan niya. Ito. Ta. Dapat ya. Nakakabuyag yun ya. Okay guys. Tama gaw mati rin. Si Papa ning una na. Karikin. Sundin. Ha? Pampupuas kim og sweet rose. Kay arang daghana kajug bunga guys. Kanon. Lami na kanon. Na guys, ang daghana kajug bunga ni Ja. Tambaw sa ubo. Ano bunga uy. Pwede nito slow asin tapos kaon lami. Ko pa ko isa mo. Diyan mo nagbungan siya. Kana ko be? Wow. Sa do panguhag sweet rose ag bading gamay na daghang bunga. Jag puya bunga, daghan sa bunga bujag. So mo ni ag among kuha guys. Bulanghoy. Dagka bujag no. Ha. Mani si jang sumanan ron. Suman ko bulanghoy. Daghanan ni. With bukayo guys, with bukayo. Nge. Ha? Wala utang dato. Hag. Agad tukaat. Ng citrus, ang naghana ka bunga biyag no. Wa pa mahinungin ni ba sa mga bata. Arang nakaadyo guys ya tanawa. Arang nakaabujag. The giant bulanghoy. Sige guys. Puno ka gamang planggana, tulungan sa kapunuan. Panangalata nag-uban. Lata na sila.
Alam ning guwang nga na. Guwang kaadyo. So tayo sa pakpakan kay magsuman mi ron. Magsuman mi karon guys. Kung may klase, magsuman ta eh. Daghan na ni. Ha? Daghan na, di na pakpakan tanan. Kung dingagan ng uban. Ha? Dingagan ng uban. May sa upakan ba? Ha? May sa upakan. May sa upakan tadi rin. Ang batang bukayo guys ba? Ang ato ko sa merkado ron. Ang isang utangan o gatas kayo patay budget. May klase guys. Basta way klase, way kwarta. Bitaw. Daghan naman sila napadir. Kung utang to yung mabayaran na. Wala ko utang ito. Ito may isa mga utanganan nga kung nga isa ng tindahan kay medyo ng panda. Mga manuki ito tao nga ng mga tindahan kaya rin natay utanganan. Gahapon nga ito may merkado kasi malit ni kanakot. Yato ipanghatag ni ating panakot na mo. Lamig ka dyan na manuki ta. Pailain lang yung mga oy samad pa. Pila na. Daghan raman. Daghan ra. Right, so diyan na guys, nahuman nami og pakpak ang mga panahizang hugasan og adyo kay aron di ka makakaan og hugaw. Ang buyag-buyag nga banghoy. Tambok lagi mo. Bujag no. Kani di tambok ikoy. Ha? Kani di tambok ikoy. Bujag ka rin na dako ka adyo. Ang lami yan tagwa pa to nangalata no. Sayang laman nangalata og uban. Marang gender mark. Mas mong classmate. Nakahanas kim-kim silang classmate guys. Kaya naman siya classmate nga chubby. Jundelmar. Singan Jundelmar? Mar. Jundelmar. Dako si sa bujag o pa sa hugasan ron guys kaya arong bangguro na ni. This time. Alright, limpyo na guys. Sa katang bulanghoy. Sa tatsan ni sa pamahon. Kaya tatawad na ning abang guron. Diba? Alright. Ang mga kuyas guys mo ay nagbanggod sa bulanghoy. Kumbati. Hinso ng tarya. Kaya maghaob ko og dahon ron. Aga ko. Pero guys mo to pa merkado kay palit ko og kinugay. Hinso kuan pag og didi ni kuan. Gatas ni kuan pag og gatas ni Billy. Hazang utangan og gatas. Sanira ka ha. Na kumbati kuyas. Hit man. Uy. Padyo na ka sa mga tuwang na. Nawa, gatin tayo mahimo natang suman. Pilit na. Ha? Pilit. Tagsa sila ko ano, bangkuran ko bati. Mga matagsuman. So, arrange kami sa mga humay guys. Dari, mga ibutang dari sa mga kamalig. Kay, piot datos pantaw. Wala na ito i-arrange. Dapa, okay. Kaya gal mo itigawas. Kapag Gabriel pa mo, itigarsa si Upaw. Alborotoy. Si right. Kaya gal tigarsa. Mana last ya? Glass ni? Okay. Okay, so dara guys, dara na maibutang nga gamong humay. Papa may isa karami pa itabon to na na. Magdo. Na. Panding. Yaw pud. Mana grami nila sa tatay ang gihugman. Ya di kay dapaw ro banay. Ta. Kumbate nganoan. Kumbate na sila banggod. Na kumbate. Kaya rong humana hapit na. Grabe ka maalala yung pasbasa mang anoy, mang kanang banggod. Very good. Kimi, lagi kaon sa may trabaho. Ha? Sa trabaho ni mo? Sayaw. Dancer rin sa Japan, bitaw. So na guys, nahuman na gajud og banggod nila. Grabe ka very good ang mga kuyas kay sila ra gajud banggod ani guys. Mana? Managbanggod nila. Okay, nahuman na gajud og banggod sa mga kuya sa bulanghoy. Sumato sa merkado guys, palit sa kog kinugay. Diyan palit pag ko kuan pag ko pang didi ni ngi.
Wala na isa dari sepenggana kay human naman og banggod. Very good mga kuya so. Ken, wa man kay kuko na nataban ken. Way kuko na taban? Lagi mo ya, way kuko na taban ya. Matay dai kuko na nataban. Lagi mo. Kakunggoy ni pongko nak. So, then na guys, magsuma na ko ng tataed. Dagitaw magkuan pa ko, maghawag pa ko dahon. Mga 20 pesos. Okay, then na guys, ang amang sumanin. Diba? Para narapuhan rin nga dahon. Puhan na kayo, limpyo na itang dahon. Dito kakaughugyaw ba? Dito kakaong germs. Kanalan, limpyo pa datang rapo. Ingan ni. Umaisa dahil. Mara magbasa. Di, wag hinaw ba na nang kumbatin taon kung pangwagdahon na itong lujo. Maso ka rin guys, mo na nakalami na sa probinsya, kay libre agat ang dahon. Kung gato pa ni syudad, palitan ng dahon. Diyan ka naman tas bukid, libre at ang dahon. Yes no? Libre pa datang bulanghoy, agat ang palitan na laman, asukal. Mo nang kasib di tagamay. Yes no, kaya tag asukal 1 kilo, bites na. Kita magkinugay pa ko karon guys. Hoy agahan ko. Agahan ko ano, nay kinugay magbukayo pa. Pagod ko rin sa kun lagay bukayoon. Bukayo ko karon ni humanaha dari. Bukayo ko dani humanaha tapos mga dahon. Sa pa nang putlan atang pabiyuhan baning atang dahon arong nindot pud siya gamiton nindot pud siya postan sa atong suman ang guntingan dali sa mga benget-benget mga benget-benget ting atang dahon ano ba pantay yan magoy gani pantay siya yes no. Pantay ang ating mga dahon. Ano ko nas kuya. Guys, mga sa tanin jog nga ni. Anong Peach. Mara lagi siya ko. Ada nas ate. Umili no. Makawag problema. Sa? Makawag problema. Nare ko problema. Wa. Oh. Ano sa may problema? Wa. Na problema kaon. Ikaw. Yummy. Yummy. Manta Nakawa guys. ko ni Span na. Nakawa ni Tigo ang problema. Tilon. Pa. Diyan na. Kuya. Nare peach. Ato sila halinan. Hindi, ano itaghan. Malagi pa daan las ate, ikan o US. Ganiyan. Magisod si Zadaan sa freezer. Magipabugnaw ka rin dyan. Diyan, kaan na, lami ka adyo. Ako may nagpabugnaw. Diyan may mga. Si Kimi mo ikuan guys. May manguling. Ang mga hunaan, ang nawala. Magsugo. May palamian pa. Peaches. Peach. Muna lagi igma. Ha? Yung sabaw, marap ka ng sabaw sa ig. Hindi niya. Tamis. Yung sabaw, marap lagi ig. Tamis guys. Tumiin siya. Marap Bugnaw nga. Sakto na katamisan ba? ang karawan. Namit siya. Miyan be. Sakto na katamisan man na. Namit ma. Gabi, agi ka ang Kimi ay katungkuan na ay pangsagol naman ta sa luhaw salad. Tapos isa dato. Hindi, isa dato. Kuya, pangaan mo oh. Buong dito lang hikaon mo. Dapat na po yung strawberry nga ni. Magama na ko bukhayo para sa ahong kuan palaman sa suman bulanghoy. Ano ko magama guys. Kung bukayo ang gamitan si Jaog kinugay, man sa kinugay dag sa mga kinugay ang ibutang guys. Sang bukayo. Mulatik naman sa ron tataud. Ayan mo na ni ag lubi. Mikos na siya guys. Nanaghang bukayo guys. So kung natataod na siya haunon kay mo na ni ang ipalaman dato suman nga bulanghoy. Lami majag na nga ni bukayo ba.
Ganahan ko ngay bukayo palaman. So, di na guys, luto na ang bukayo. Di na guys, gamitan na siya og brown sugar. Kamadyan pa na to siya. Mas kinugatan na siyang butangan og kaning na ay bukayo. At agay pa rin siyang kamadyan kay arong mulami og samot. Gunit isa, butangan na nato siya. Butangan na to brown sugar. Nasa na brown. Ha? Nasa ko na brown. Itik-latik. Kuhaan kayo maragdagan ra. Ang sa itik-itik. Sabi. Mahalo ta, mahalo. Ba't ang nagluto? Eh, majabo dyan na na. Ini tara ba na day? So, dyan naman ko na. Adyo. Di man lagi. Hindi. Di man lagi init. Hindi. Di bitaw. Hindi bitaw. Wala init daw. Murag natila. Mura din kilat. Natila. Lang. So, nabutangan naman na si Zaog, nabutangan na si Zaog brown sugar guys. So, butangan po na si Zaog kinugay kaya mo balansi isang color ba. Mas ganahan man kog kanang naay medyo lenek-lenek ang isang color daning atang suman. Zata pa niya mutangang bukayo. Masamot ka zanig. Ata pa niya apalaman ng bukayo arang ka zaning lami aron. Zata na naluto na pud ang bikong papagabrel. Ganahan ako nagluto guys kay lamiig na ay timo-timoon. May klase so magluto tang mga dessert. Ha? Kuha saya. Ibutang na to ah. Kung panapli ng mga kuan. Wow, di na ang kinalamian niya, Biko. Yummy, kaayu. Banda pa may nagputi-puti. Oh, kalami sa Biko, guys. Oy, naol. Arang lami ako ng Biko, guys. Oh, kalami sa Biko. Ganahan ko dali sa Biko, guys. I like it, Biko. I like Biko, Jud. My favorite man sa Biko, guys. So, magtiwas ako sa suman. Huwag sini pagkahuman yung sumanan eh. Bitaw. Kasang ihalo-halo, umaazo kay napay kinugay. Kanang kinugay ka na, maguna dyan magbuo-buo nga ingani. Nga ka ni bitaw. Sugar. Ano? Maglatik. Waday, deket pa. Pa, way deket. Way deket. Lo. Ready na agahang suman bitaw. Yan na guys, naka-ready na siya. Jaga tapang bukayo, ready na. So, gama na itong suman guys. Naka-ready na po niya ang dahon. Naka-ready na ang dahon. Andiyan, naka-ready na po niya ang sudunan. So, sa pa'y paabuton. So, manata. Yes, no. So, manata. Uy. Wait. Excited ako magputos-putos. Ganahan man ko guys yung magputos-putos. Ganahan ko magputos-putos o suman. Hindi na ganahan magputos-putos for sure. Na siya. At na siya ang butangan o bukayo. Nalamian nga bukayo guys. I like it. Bukayo. Ganahan ko bukayo guys. Wow. Ibukayo. I love bukayo man dyan. Ano naman yung buhatan karon guys. Ito na dyan palamanan. Alis tengah na ito sa ibutang kanang bukayo na. Alis tengah sa teng suman. Jatan say nganain. Ari pa. Aris pag ngana. Kama kanan sama kurma. Okay. Kurma siya. Ayan na. Okay. Linginan. Pagkahuman. Pilen.
kahuman. Naon. Oh, diba? Ganun. Forma na siya. So, tayo na sa ibutang na sa itong kinadakan na sudlanan. Okay. A few moments later. So, di na guys. Sa kamang biko. Mo na lang may nabili ni. Kay nahurot na ugkaan. Bitaw mo na nisang ibahin-bahin guys. Alang kalami ka adso. Hindi. Dapat amang suman. So naluto na gajud amang suman guys. Mo na si Ja agamang gibutangan og mo na si Jagahang gibutangan og bukayo guys na. Lami si Ja. Nani si Jay lubi sa tenga. Na si lubi na. Oh, mo na Ja nay bukayo. Lami sa basta katong kinugay may gamiton. Naluto na gajud ang kinalamian nga suman. Mga anta din jo nga anta ngaan. Anta guys. Anta suman bulanghoy. Mia. Anta guys. Suman bulanghoy. Yummy. Bulang hoy. Yummy kayo. Masayaw pa di ay lamian. Ano? Mia oy. So guys. Luto na kamang suman biko. Ngahan may nagluto. Mia. An. Ang gibahin-bahin. Hatdan sila sa ubos. Nanay. Ang mamanghod. Lata tayo. Kami kaldo. Ang biko si Papa Gabriel. Ang suman. Ako. Ang mga kuyas mo yung nagbanggod. Tabangan baka rong human og dali.